Maghilot ko karon sa akong customer. Taga-asa kay ka, ma'am? Santa Cruz po. Santa Cruz. Asa rin Santa Cruz? Sibuli. Ha? Siboli. Siguli? Sibo. Sibuli. Lahi po ng taga-buli. Mm-mm. Yan, maing adlaw. Unsa kay pamatikin mo, ma'am? Ako ang kani ang kamot na ako. Kana, unsa man na siya? No? Kani po ang action na po siya. Pila ka adlaw na na? Tugay na. Yan. Gawas ani mong kamot sa pailain, ma'am? Wala po. Kamot ra? Kana? Wala tiil. Tiil. Mangulngol daw ang tiil. Wala na lain, duha ra ka buhok. Sa mga wala na yung mga sakit likod, high blood, diabetic, unsa pa, wala. Wala. Normal ang dugo. Pila man? 120? 110. 110 ra? Uy, anemic mo na. Ulag dugo ng 110, ha? 120, 130 ta. Sa atong tabangan, shout out sa taga Santa Cruz. Uban po ni iyang anak, dara daw. Hello. Magpahilot po ni siya karon, ha? So, unahon na to iyang mother. So, maghilot ta, shout out sa taga Santa Cruz. Ayan. Ano? Ako na. Ako na kita sa mama. Asa ka na kabalos mama? Grabe din sa social media, no? Ako lang. Uy, oh dia. Normal. Orang nagdulog-dulog. Ini ang pangalan? Ha? Lucia. Antinod, Lucia. Ako tang sa dili, ma'am, unto hapon gabi bawal din sa masa, ang hapat ligyan mo ha. Kay mapas mo ang lawas, ang tawagan niya pas mo sa puso ha. Kaya kung di ka mo nagpasa unto hapon gabi, ang ending ano niya paralyze ha. No, na may advantage magdugay pa po kayo ha. Kasi may sakit ha, para maribusan. Ano mo na Santa Cruz naman eh. Bilang asa na dito sa Santa Cruz. Ay. Basta dahil kaguto ka po gabi eh. Ay! Ito mo kayo masa? Yeah. Basta kamay.
Yan naman yun ang first gram. Bang? Or